Sawadee-kao kariku. Hello guys, for today's video, mamahatag paniudto. So natay fried chicken o chicken skin in a bowl nga giluto nato karong buntag o atong giparisan o pipino sa suka nga lang with bombay. So manginabuhi sa ako diri kinahuman na magkaon ng isa kay nahurot naman ang akong pipino gaina so akong gidumagan. Kubati ta pre, kay iway kalaban. Pako din atong ikaw no, pako ako nigi tagtaning manamala. So kinamutan ang labanan nato karon kay kita naman isang nagkaon. So usually no magkaon ko og kuan kaning fried chicken is tulora gid na kapako ang gagmayaw. Horot pero kani kinatry gid ko way kanon kay kaning isa way kanon kay tambok no. Kasog yung karamon nga ni kamot ta. So ayan na to. Kay basig ubot ta dito silang kalibutan na way kanon unsa mo. So kung gamot tagkaon na ning luto-luto. Marag tipin na magsuka itong sa Jupo na ni Paris na ito ni kuwan karong di tabiglion. So na-challenge ginahon ko galing horot tradit siya pati. Mga salin-salin hot doon nga dyan. Tigupon nga doon ang suka. So karong tirada na sa taraning manggano kay hapit itong madaot. Kauno na nato ni. Birahan na nato ni tulo-tulo. Waray break ko life kamyo.